to guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako fourth runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay. Usa sa mga taktika sa ubang mga pundok nga kanunay nga naningkamot nga i-discredit no ang pagtuong Katoliko para mubalhin no sa ilang mga pundok. Usa sa ilang taktika mao ang pagkumpara sa matuod nga iglesia nga atong mabasa sa Biblia, kung unsa ang kabutang, kung unsa ang itsura, kung unsa ang ilang sitwasyon niadto, ilang itandi sa simbahan karon og unsa na. Pananglit, no? Diha sa Biblia, ang simbahan ni Kristo o kapunungan nga gitukod ni Kristo, simple ra kayo. Wala pa'y kanang mga daghang kasaulugan nga parehas ani karon sa simbahan nga naanay pagsaulog sa Christmas nga diha sa Biblia wala kuno. Wa may mabasa kuno sa Biblia nga Disyembre 25 sa ulugon ang adlawng natawhan sa Ginoo. Dayon ang Katoliko daghang kaayong mga pista. Nga mga pista ra ba nga wala diha sa Biblia? Sama anang pista ni San Vicente, San Antonio, o uban pang mga santos. Wala man as Biblia, wa man ga sa ulog ang mga apostol ana. Niya karon malagi na naaman. Unya diha sa Biblia wala ebidensya nga garosaryo ang mga apostol o mga unang Kristiyano nga naa sa Biblia. Unya karon naa naman. So, ang Iglesia Katolika dili na mao ang matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Kay daghang kaayong mga practices gibuhat ang Katoliko. Daghang mga kasaulugan, mga pag-ampo nga wala diha sa Biblia. Litra por litra. Simple raman ang iglesia nga naa diha sa Biblia. So, ang Iglesia Katolika dili mao ang matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. So, mao na ikumpara nila. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, niya na usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ang atong mga amigong radyoman sa technical side, Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, o atong pasiunang pagtimbaya no sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager kasama ang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang tibuok yun staff dinhi sa mao nga istasyon no kaganina di no atong nakita pod ang atong kasamang Annalyn no nga kanunay yung makita nako dinhi sa RMN Dipolog nga nakita nako kaganina nga kuan jud no iyang gikuha tong sudlanan sa bulak no nga atong ibutang diri sa istasyon diha sa atong imahe ni Santo Niño no ako gyud ning gi-special mention kay touch kay ko og mga
Katoliko nga dibuto gyud kaayo sa atong pagtuo, no? Kay sa atong panahon karon mura nagkawala. Ining pagkausok kay atong mga millennials ron amot lang pipila raman kaayo ang mga dibuto gyud sa pagtuo. Mao na nga sayon kaayo mo entrada ang mga kinibang atake sa demonyo kung nagkaanam tag dili aktibo sa atong pagtuo. So reminder lang sa mga igsuo nato, mga Kristohanong Katoliko nga ato untang ipalabi ang atong tradisyon sa pagtuo, no? Dili nang mga bag-orang mga tradisyon ron nga wala di ra bata kasigurado kung mopaingon ba gyud tas Ginoo ana. Di ba? No. Now, ang tradisyon diri sa Biblia, no, kung atong tun-an, naay tradisyon nga gisaway ang atong Ginoo sama atong tradisyon sa mga Hudiyo da sa Marcos 7 ba? Nga tradisyon sa ilang mga katigulangan sama anang kanabang pero murag po sila mo pakita nga relihiyoso ba, no? Kay na sila tradisyon nga moingon sila nga kining kwarta or hinabang, no? Dili namon ni ihatag sa among ginikanan kay amon ning ihatag dia sa templo. Ihatag kuno sa simbahan. Oh. Now, it seems nga murag maayo ba kay ihatag sa simbahan, ihatag sa templo. Oh, iamot. Oh, mao nang gihimong rason mao nang dili motabang sa ginikanan. Wala mahimuot ang Ginoo na wa man magtudlo ang Ginoo na. Kana nga tradisyon ang pananglit nga gisupakan sa atong Ginoo, no? Kay masupak na mahino ng moralo nga dahuron ang ginikanan. Di ba? But pasabot, higugmaon gihapon ang ginikanan, no? Amumahon gihapon ang ginikanan, no? Naagihapon tay responsibilidad nga moamuma o mohatag ba, no? Mutabang sa atong ginikanan. So sayop ng tradisyon, no, ni adtos mga Hudiyo ambot og naaba pug haingon ana karon nga dili mi mohatag sa among ginikanan, di mi motabang sa among ginikanan kay amo man ning ihatag das templo. Na mura bag relihiyoso kunuhay pero naay balaod nga gisupak kanang pagtawor sa ginikanan. So ang tinuod nga nagsimba sa Dios, nag-alagad, nag-amuma po sa ginikanan. Ingon ana, dili na mo na ingon nga dili mi sa among ginikanan, kay sa Ginoo ra gyud. No, paras ra ba na anang moingon ba nga Ginoo ra gyud, Kristo ra gyud. Di na mi mo tuman anang balaod simbahan. Kay Ginoo ra man. Wala mamatikdi nga ang pagtuman nato sa mga regulasyones sa simbahan, mo ipagsunod nato sa Ginoo kay ang simbahan lawas man si Ginoo. No? Lucas 10:16 nag-ingon ang atong Ginoo sa iyang simbahan, ang naminaw ninyo sama rang ako lang giparaphrase ang naminaw ninyo sama rang naminaw nako, ang wala maminaw ninyo wa sa minaw nako. So bakak nang mutuo kuno tas Ginoo niya, di ta mutuo sa iyang simbahan. That's wrong. Nganong niingon man si Apostol Pablo nga ang iglesia kuno haligi og sukaranan sa kamatuoran. So, haligig sukaran sa kamatuoran ang simbahan o iglesia nga gitukod sa Ginoo mo nang angay ta mo tahod. Di ba? So, mao na. Unya karon adto ta atong issue karon atong i-special ni ato ning hasta sunod Domingo, no, kung itugot sa Ginoo nga magpadayon gihapon ta, no? Ni atong tulumanon. Kining tradisyon pananglit sa atong Christmas. Now, tinuod jud litra por litra. Wa gyud ko'y nabasa nga ang una mga Kristiyanos diya sa Biblia, particular gyud ang mga apostol, wa gyud ko'y nabasa litra por litra nga ilang gisaulog ang Disyembre 25 adlaw nga tawhan sa Ginoo. Pero naalay mga murag makaingon ta ba nga makita nato nga susama pero dili gyud pareha sa ato karon, no? Okay, para nako pod katong pagkatao sa Ginoo katong giduaw siya sa mga giilang tulo ka hari ko, no, o mago. Para nako lang, no, usa na to kapag sa ulog katong pagkatao sa Ginoo nga kay nalipay man sila sa pagkatao sa Ginoo den ilang niadto sila dito. Para nako sa ulog na to kay kung wa sila wa sila'y pag-ila, wala sila'y pagbalaan, wala sila'y pagtuo, no?
sa Ginoong Hesukristo, wa sila pagtahod, dili nila to gibuhat. Dapat nga ilang giadto ang Ginoo, ilang gitanaw, sama ra nga silang gasaulog. Di lang pareha sa ato karon nga pagsaulog. Di ba? Oh. Pero mao lagi, no, ang mga kasaulugan nga gihimo sa simbahan para nako, doon na ni siya kanang pagtugot sa langit. Bisan pag bag-o ra na gipang pangbugna ng mga kasaulugan, no? Samaan ng mga pista na to nga siging gadugang. Anong siging gadugang atong mga pista? Kay ang atong mga pista ron nagsintro na sa kabalaan sa mga santos. Kay kung moadto ta sa gipamulong ni San Pablo katubang gipapas tong mga karaang mga practices, katong mga ceremonial laws, mga kasaulugan, mga pista sa daan, naman na sa Colosas 2:14 hangtod 17 nga gipapas na nga mga kasaulugan. O bitaw maingon ang mga igsuon natong Adventista nga, gipapas na magha, gamit-gamit mo anang Colosas, gipapas na magha ng mga pista. Wa naman kay mga pista. Kay gipapas na. Yang ano napa mo yung mga pista ron, Katoliko. Daghan ra ba kayo? Siging gadugang. Di ba? Ako naman yung gi-explain, gabalik-balik na nila ko, alang sa mga wa pa kahibalo, wa pa kadungog atong mga Sibya. Maingon ko nga, ang gipapas ang karaan. Kadtong nahimo, panahon sa karaang kasabutan. Okay, doon na may mga kasabutan nga gipapas, no? Colosas 2:14-17. Kaya nga naman, katugong karaan god gitawag tuksyado, landong, sa to pa dili pa to. Naay gipaabot nga katumanan sa bag-ong kasabutan sama atong pag-isa sa ribulto larawan sa bitin nga tumbaga. Mo to'y gihimo, ang gisugo sa Dios si Moses sa paghimo ato. Pero ang katumanan ato, ang fulfillment ato sa New Testament katong pagpatay, no? Katong kamatayon ni Kristo sa krus nasa Juan 3:14. Dayon gihimuan po nato handumanan mo nang natay mga kursipiho. Di ba? Dayon kadto pong ako naning gibalik-balik kadtong circumcision nga entrance sa kingdom sa karaang tugon, ang fulfillment ana sa New Testament bautismo gipasabot na ni San Pablo sa Colosas 2:11-12. Di ba? So naay katumanan, naabay transformation ang maong practice. So kay gipapas naman tong karaan, mauna nga ang mga bag-ong opisyalis, ang mga bag-ong authority, pwede po maghimo og bag-ong mga kasaulugan. Diba? Bag-ong mga kasaulugan. Unya ang mga bag-ong kasaulugan po nga himuon sa Katoliko, simbahang Katoliko, kanang nagsintro sa kabalaan sa tao. Nga naman, kay ang dugukan yung gospel, pagtulunan sa Ginoo kana yung kabalaan. Basa gud mo anang Marcos 7. Di ba ang kahugaw nga iyag yung gihingusgan nga ato yung likayan kana bang mga batasan nato nga gikan nato gikan sa sulod, mga kinaiyan natong dili maayo nagikan man na sulod nato kana makabuhat mga buhat nga dili maayo. So mao man kuno nay likayan, no? Marcos 7. So ang Ginoo nakasentro sa pagkabalaan, no? Sa pagkamatarong. So mao na nga ang simbahan pod ang iyang mga pista ron pahidungod sa mga balaan. Kay mao man ay gospel sa Ginoo, mao man ay gitudlo ni Kristo nga ato yung paningkamutan ang pagkabalaan sama ng Mateo 5:48 kung ako masayop sa pagpugnit og teksto nga ingon si Ginoo, pag mahingpit kamo ingon nga inyong amahan sa langit hingpit. Lisod kayog paghingpit, no? Di ba ingon galita nga usa ra may perfect Dios raman. Unya kitang Katoliko giingnan ta, kita mga Kristohanon, kita tanan giingnan sa Ginoo nga pag mahingpit kamo. So di da imposible ang paghingpit. Mahingpit man gyud ta kay katong mga kalapasan nato, mga utang nato, papason man to sa Ginoo, magbag-o na ta, maborn again na ta, no? Pinaagi das bautismo, bunyag. Then kung dili na ta mobuhat og daotan, di ma-perfect gyud ta. Na kung doon na pa tayo mga mahimong mga venial sins, mga ginagmang sala, ma-erase naman po na, inig tuon na ta sa langit, mawala naman na. Kaya kung doon na tayo gamayng mansa, naaman tayo purgatorio, na po tayo si paritapik anheg, daghan mang nilimuto og purgatorio. Okay. Asaman ko na mabasa litra por litra, madaot lagi taan ng litra por litra. Naamang ko dili mabasa ang litra, pero ang gipasabot na as Biblia, no, kanang linisana na nanang linisana, no, si Pablo nakisgot ana sa 1 Corinto 3 nga nay
na kuno'y gipasabot niya ganti nga madawat, pero iagi sa paglinis, kalayo ang iyang term gigamit na 1 Corinto 3:15. So, masabot na to na nga na di ay nga kahimtang nga sa di pa ka moadtog langit, iagi sa kagsunog o ipurga sa ka. Di ba? So, naay mga implication na. Although, separate topic na to ng purgatory. Okay. Di isa na to isgutan doon. Dili sa tas mga kasaulugan. Now, ang mga bagong kasaulugan na to ron, maunay mga bagong ceremonial practices na to. Kay ang daang ceremonial practices gipapas man ni Kristo sa cross, ang mga bagong pari pod pwede na pod maghimog mga bagong kasaulugan. Now, unsa may atong key verse ana nga atong isupport. Una, ang authority sa mga pare gikan man na sa mga apostol, authority sa mga obispo. So, kung naay authority ang mga apostol sa pagbayn og los, kanang sa Mateo 18:18, bisag unsay inyong idili og itugot diri sa yuta, binding and loosing man na, di ba? Bisag unsay sa Tagalog pa, anuman ang pahintulutan ninyo at ipagbawal, pahintulutan at ipagbawal din sa langit. So, mao ni akong gigamit nga teksto nga bisag unsay officially mugnaon sa simbahan, aprobado na sa langit. So, kung aprobado sa langit, so mahimo na ng sugo sa Dios. Mao ni ang kanunay nako gyung i-share sa mga Adventista. Kay murag wala sila masayod ba nga na ay mugna sa tao nga mahimong balaod sa Dios. Di ba? Tagaan mo na kong sample, bisag dili gali sa simbahan. Sa Roma 13, ipatahod ang gobyerno. Hato pa, sundon sab nato ng mga balaod sa gobyerno nga di lang masupak sa simbahan o balaod sa Dios, di ba? So, kana kung ato ng sabto na di ay balaod sa tao nga mahimong balaod sa Dios. Ano man, kay kung dili ka mutuman ana, nga gibasbasa na sa Ginoo, asa marang gilapas nimo ang Dios. Di ba? Kanang pagtahod sa gobyerno, panalitan na moingon ang simbahan, bayad tag tax. Unya kay ipatahod man ang gobyerno, mando man na das Biblia, naaman nas Biblia, so kung mo tumantaan ng balaod sa gobyerno, nga wa lang malapas ang balaod sa Dios, sama ra nga ang Dios may atong gituman. Kaya natagaan man siya authority. Di ba? Nga naman na, samot na ang mga opisyali simbahan. Kung unang mga ministro sa Diyos, mga apostol, unsa may ilang authority, unsa may ilang gahom. Gahom ba na sa Diyos, kanang binding and loosing. Anuman ang pahintulutan ninyo at ipagbawal, pahintulutan at ipagbawal din sa langit. Pagkaklaro, ana, tingali ang uban mo ingon, mga apostol raman, may labot mga obispo na ang na may rule, succession of authority. Rule sa succession, di ba? Para sa anang authority sa presidente. Kung mabakante, ang mupuli, siya na po'y maghupot ana nga authority. Kanang Chief Justice. Ang authority sa Chief Justice, mapasa-pasa na sa mga sumusunod. Authority sa Vice President, anang office, katungdanan, kapitan, mayor, mapasapasa na. Kung unsa ang authority sa gihawiran na ng tawhana, mapanunod na sa mga sumusunod. History will show us. Klaro kayo na. Mga obispong katoliko ang nakasunod sa authority sa mga apostol, mao nang pwede sila magbugna pot. Kung unsay gusto nilang kasaulugan. Di ba? Unsa may key verse factor na to ana? Kanang Hebrehanon City 12. Hebrehanon City 12, unsa may mabasa diha? Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Unsa man ang balaod gipasabot diha, natural dili na ang moral law sa Dios. Kay ang moral law sa Dios dili po na mausub. Kay wa po'y pare nga mangahas og usub ana. Kanang moral law. Para nang ambot lang og naa manggaling pero dili na opisyal. Okay. Officially, ang Katoliko, wa man gyud moingon nga atong usbon ng balaod nga ayaw pa pangawat. Nga ato ng usbon nga pwede na mangawat. Wa gyud mag-ingon ang Katoliko ana nga pong moral law nga ayaw panapaw. Wa sukad gikan pagsugod niining simbahan na hangtod karon wa gyud obispo nga nakaingon
Officially nga, oy, pwede na ta manapaw ron. Mangawat, no. Sa tanan diha kanang ayaw pagbatog laing Dios. Nagyapon na sa katikismo na to. Masaypan lang na ato mga revolto kay Diyos kuno. Di ba? Dili man tanang revolto Diyos, sumala sa Biblia ra po, di ba? Nasa Ezekiel 41:15-20, ang templo sa Diyos gihulagway nga naay mga revolto. So kinahanglan masayod pud ta unsay revolto nga Diyos nga gibawal, unsa poy revolto nga gitugot. Di ba? So mao na daghang kayong mga pasikot-sikot aning Biblia nga ayuhon yun na to kay kung masipyatan na ma-protestante po ta, no? Mubiya po ta sa Katoliko. Ako diay niadto hapit man kung mubiya sa Katoliko anang magpataka tag timbang-timbang aning basa-basa sa Biblia nga dili ta mo salig sa tinuod nga mga authorities, mga obispo, no? Kay karon daghan mang nagpaka-authority. Moingon sila nga mga obispo ako ni authority pero kanang ilang gihimo unsa man day na kanang ang ila kunong interpretasyon may correct. Di ba sa mara nga gihimo nimong authority imong kaugalingon. Naiuban mo ingon nga pasensya na pasayloa lang gyud ko pero ako lang ning himong example. I hope nga dili mga suko ang mga sakop ani. Anang moingon nga si Tatay Paulino kuno Santo Papa. Wa may usa ka apostol nga nagsulti ana. So gama-gama nga pagtulunan. Pagkadaghan ay uban maingon si Felix Manalo kuno sugo sa Dios. Anghel pa gyud. Then ay sa Davao po di lang nako isgutan kay matay sakit na gyud kayo. Nga nagatubang gani kuan ron. Kanay na murag na kaso, no? So mao na nga kining mga inani mga kasaulugan na to kining key verse na to nga Hebrehanon 7:12 ilisan ang pagkapari ilisan usab ang balaod ang but pasabot ana gud kay sa New Covenant bag-o na pod ang mga pari sa to ba bag-o na pod ang mga opiser nga pamilyo ng Ginoo o bitaw nga nagtudlo siyag mga apostol kay bag-o naman ang gingharian ang karaan ilisda na to so ang uban gani ilang gamito ng Malakias 2:7 ba na nga na mga pari dihang gisaway sa Ginoo ang mga pari manasda ang kasabutan dili man na ang mga pari sa bag-ong testamento. Bag-ong kasabutan kini ato mga pari karon. Di kay tingali kung naapoy mga pari ron sa New Covenant nga ang wa magtinarong mahimong maego pud ana. Okay na man poy mga pari pong salawayon. Pero dili tanan, di ba? Pero kanang kutluon nila sa Malakias nga gisaway ang mga pari diha agkatunang mga contextually mga pari nasda ang testamento. Dili na mga pari nato karon. Pero mahimo pong naghihapoy mga pari iro nato nga maigo ana kadto mga pari nga wa magtinarong. Pero dili tanang mga pari po nato wa magtinarong. Okay, nasa Revelation ay mga pari dihang nakita sa pananahon nga to ana nagbistik puti nga to sa langit. Di ba? Mga pari pong walaan. Di ba? So, kanang giingon sa Hebrehanon 7:12 nga ilisan ang pagkapari, ilisan ang balaod. Ang balaod yang pasabot nga pwedeng mailisan, kanang mga ceremonial kanang essence, sama ng mga kasaulugan, mga pista. Now, 3 minutos na lang na hebilin ako ni padayon sunod Domingo po, no? Kay kining mga bag-ong kasaulugan nato nin development ni paglambo ni dili tanang mga kalambuan pagsimang sa ebanghelyo kung atakihon sa mga dili katoliko ng mga kalambuan nato sama ra pong giatake nila ilang kaugalingon kay sila naglambo man pod nga naay gihimo nila ron nga wala pa sa una pananglit ang mga apostol sa ilang panahon ang ilang kasulatan nga kutlo-kutloon Old Testament pa lang. Kaya wa ba sila New Testament compilation. Ang mga kuan ron, mga dili katoliko ron, ang ilang Biblia ron, kasulatan, kumpleto naman ay Old og New. Sa to pa, sila naglambo. Kaya na ay panahon sa mga apostol nga wala pa, pero karon sila ilan ang gibuhat. Isa pa, ang mga apostoli sa una, wa pa sila kaugalingong balay alampuanan.
Kay magtigom-tigom sila, magtago-tago pag gani kung mahadlok sila. O, di aras balay. Wa pa sila kaugalingong simbahan gyud, balay sa pag-ampo. Di ba? Basa harago ng Biblia kung ang mga apostol na ba sila simbahan kaugalingon? Wala pa. Magtigom-tigom sila sa balay. O, pwede po sila muadto dito sa templo sa Judaism. Templos mga Hudiyo, kay aron makasangyaw sila dito, pero dili man to kaugalingon nilang simbahan, di man to Christian temple, Jewish temple man to nga, muadto lang po sila kay aron manudlo. Oh. Nya karon ang mga dili Katoliko ron na may kaugalingong simbahan. Then butangan pag yung kanang nimtag yun sa tubangan simbahan. Sa Biblia, di mga kita ana. Ang mga apostol naghimog kaugalingong simbahan din, kabutang po dito, mao ni ang ngalan sa ilang simbahan. Ulo, oh, sila mismo gagalambo. Then atong Biblia ron na kapitulo bersikulo. Panahon sa mga apostol, wala pa. Oh, bisan mga dili Katoliko nigamit og mga kalambuan nga mugna ra ba pus Katoliko kanang pagbutang og chapter og verses, di ba? Katoliko may gagamaan na. Kanang pagdeklara pila ang basahon, opisyalist, Katoliko gapoy gamugna ana, wa man na nahimo sa mga apostol. Bisan sila ni apilan ng mga kalambuan, pero ang ubang kalambuan nga wala sila ilang atakihon. Unsa may tawag ninyo anang mga tawo ingon ana? Di ba? So, wa naman daigong panahon pasaylo lang gyud ko kung medyo sarcastic la. Okay? Pero kinahanglan masayod tas kamatuoran. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Kitang mga Zambonggenyo, Abtic banat para makabot ang pag-asenso. Sa dagang klaseng sakit, dapat tambalsad na Abtic Food. Rexidol Foam. Abtic